Grabe ng anak ni brother, oh. Halos buntag. Kabalo manilhig. Kabalo mahugas plato. Magsigir, yun sa cellphone ba? Amot mo nang, ako anak yung anak, hindi na ako pakanon, ay. Basta mga tapulan. Hindi na ako pa-eskulahon, ay. So kanang anak na, yahay kayo na ba? More biyang ni trabaho, tawhanan na. Grabe. Sabi ng anak ni brother ba? Basta ba yung daluag yung tawanan yun? Ato yung brother, yung anak. Pareha yung sila batasan yun. Oh, magkinahanglan sila. Doon lang din sa kuha. Pero ako yung magkinahanglan sa ila ha. Di yun na sila mutabang. Ambot ng mga batasana. Kasang laina yung mga batasan ng mga amahan o anak ba? Tuan na po, oh, nagsige na pag cellphone. Basti lang tawhana. Ako, ito nang anday nga ng mga anak, oy. Mga batne kaya nagsigbatasan, ay. Dire naman yung kusong signal dire na oh. Chat-chat taan ni dire. Kasi na yung mga amigo dire mapaload daw ah. Pati man kusugag signal. Karoon mo kitaan yung signala ba? Ngita taga-chat ato dire. Nang dalaga ba? Dime! Oy, pa. Saman? Dime! Oh, saman pa? Kasi sa itong plato dito binagtaon o mas maayo ba? Pag, answer mo ka kuan, mudyon lang ko pa. Di nakaanan ni ba? Oh, nakita mo yung signal oh. Nawala-wala yung signal. Sige lang kay magpataod man tag wifi sunod bulan. Isa, no, sa kaling mudyon ako. Basi sa itong plato dito ba kahit manilhig dakan pa kay sili kung Dili sa ba? gawas. Pag di mi mapasa, balik ta pug unuan eh. Kali sa kong unahon, kaya man tong gasto niya. Pwede ito niya itong gabi na to. Kung ito kuning para ko mudyon. Kano sa man na yung deadline ana? Karong ugmanong deadline na ni pa. Kailangan yung kayo ni ba? Ay sig pa ba antay ka di ba? Kabalo ka ng mga silingan nato diya. Sismuso kay na. Eh, pasagdahigo na sila kung sa'y maingon sa mga. Sismuso kay na tanang lihok na to bantayan. Ay sig pa bantang-bantang diri ka nang pag unang puyo diha oh. Say pangalan na Gibart. Pagkain na sila, eh. Mahala, chismusa na sila. Sa, magbansa ko sa module ako. Asig mangayog bayabas sa ayog pakuhain yung mga bayabas diri kay. Ah, dili, oy. Kaya nga kasi kung aga na ba lang panghilabot, manguha na lang mananghid. Oh. Kasi sa module pa. Dali na diha. Dili mag kumpiyansa kay di ba ko ikaw rin ba ko na ako na lang hugas ato. Oh, sige, na sige. ha. Oh, Tayo lang ka. ikaw ko na ba? Pasin mo ah. Nakukuha ng ano nakaka ikaw yun. Tapos pa pa. Mga perfect ko na yun. Nandiyo ko regalo, ano pa? Ay magpataon kay kung wifi pa lang. Nandiyo ko. Sige. Game. Sige, pangugas ito pa. Hmm. Pangugas ah. Ay pa siplat anang Oh. sismuso kay mga silingan diha. Di ba biro kayo. Tanang lihok na to bantayan. Pasagdahin na sila, eh. Muna may mga panila, sismusa kayo. Ngayon mangin kwansa to ba? Oh. Yeah. Alala, guman pa. Pag-amping diha. Oh. Bukade ko daan pa. Yes! Under na ko sa papa. Pero maluoy mansad ko. Under na ko sa papa. Ah, panagsala lang ko. Magdula sa kong email. May panagsala po kung magdula email ba? Karoon ko dula. Nakawara? Yan na under sa siyang anak ba? Sugo-sugoon na sa siyang anak. Pastila ng tawhana. Noon, pariharam po silang batasan siyang anak. Siya po magsigira po panugo. Di po kabalo mo lihok. Amahan untang dako. Pero magsigira panugo sa anak. Ang anak po niya, nilabaw pa siyang papa ang batasan. Kung pag magsinugo, gubot yun kaya na ilang pamilya. Oy, nga ano na? Bisag ako malibog ko mo. Uting kaya na ilang pamilya ba kay libog kaya ng pamilya kay magsinuguay sila. So ako palagi nga ana mampag mo lahi kog puyo eh. Hindi ko kaagwantay nga na mga batasan oy suguon nimo suguon pug ka. Nya napay iyang anak atik-atikon na siya. Abig nagmudyol. Tuwa ra yang anak ko nagdula ra gembel. Pastil lang tawhana. Siya wag kabalo gyud siya. Abi mag seryoso kay anak sa klase karon nga nagdula nag-ML yang anak. Ako di man sa ingon niya ko ano nang himantay ko sa ilang pamilya. Di daw ako daw kanong ko ringon. Sige daw self. Chismoso ka self. Pero di man tingali na chismoso na imo self kay concern lang bang ka sa uban nga tao god na murag na lang kay kaluoy ba pero akong nabantayan po sa ilang pamilya po niya. Basta gubuta gina ilang pamilya. Oy. Lisod yun kaya ilang pamilya yun. Naglisod yun sila niya mga kuan pa kayo, mga damak kayo. Ay, isa nung nagmanilhig sa tungkaran.
pampers ba imuha nga naglaray ra diha. Di yun sila maulaw bisag duol pa yun yung dalan. Maging mga tao. Baho kayo. Sabi po na pamilyaha eh. Ay, luding na. Padali kay mahungkag na ron. Ay, na-expire na pa dyan. Pa! Alay, nagod pa? Nagatuyo ni mo ba? Talin ron pa? Ano man na? Kuan ba ka nang... Kuan bilaw ka nang... Paludi sa kung 50 pa ba? Ha? Paludi sa kung 50 kay... Hindi pwede mawala ni kung kuan pa. Kuan pa ka nang... Mudjol ako pa. Mawala ang signal, magmawa ko dre. Ay, sama. Tanawad ako. Isa, mawala ang signal ba? Ay, siya. Oh, tama. Gamudzol ka, gadula. Mudjol na ba? Oh, tanaw. Mag-spare na ko pa. Oh. Paludi na dito kang. Pa, hindi ko pwede mawa talaga diri. Pa, mawala ang signal ah. Pwede ikaw dito. Rudy Ikaw lang dito ba? Kaya nanghugas pa kong plato. Paglo de la Rossi ba? Pagkuan lang gud, backplay lang gud. Kita pa. Paglo de la Rossi ba? 50 lang gud. Mawala ang signal ba? Pag ikaw magunit diri. Malas ka kamot Sus, ba? hindi pa lang tika palangga na. On, na-text na si ma'am. Na ugma na rin pasa jud daw. Hindi pa lang lagi tika palangga. Ambot lang. Hindi na pa. Pagdali. Yeah, bantayin ang cellphone mo kay Oh. basig mabot na din mo bantayin. Kawaton ang load. Pagdali na ba? Bantayan. Pagdali na ba? Silpili 50. O 50. Ay na sigyaw-yaw pa. Sige na ko, nagto ba? Nandredo na lang ako para dugay Ah. morot. Sige ka na ba? Bantayan. Amahan jud ti ka di pa. Kalangga dili ko nimo. Bantayan, magamping, mahagbong ka. Ah, sige pa. Tanawa ra. Sus, ning amahana. Wa pagi. Puangon ning amahana yun. Igo ra under-underon siyang anak. Binuangan gyud siyang anak yun. Iya pong anak. Wa po'y klaro po. Di magtinaw eskwela. Ning amahana ni. Danghag kayo. Tanga. Danghag. Kalas-kalas sa kwarta. Binuangan na siyang anak. Sus. Iya pong anak po. Wa po'y klaro. Pareha ra siyang batasan. Pamilya nila. Ito sa ingon nga. Kuan, nang himantay ko, pero concern lang ko sa ilang pamilya, baka maluoy ko siyang, maluoy ko siyang amahan, pero tanga man po. Hala na sila, ay, lahat ito ng kwarta. Hilom na lang ako, kay, dito ako'y kwarta. Patuntuan mga tawahan na, lumagsak ko. So, what's up mga katang na kumusta man mo sa mag-shoutout ni Ron ay magpa-shoutout kung nagkakangbayabas kayo sa kanyang ipon. So, first is shoutout na kay Sir Elijah Jimeno Luminorab. So, sa Davao del Sur State College ni siya nagtudlo guys. So, makita niyo siyang picture guys. Hamis din kay way pa kay. Usa ni sa kabutan kay nga may study guys. Any problem, any bisan unsay mong murag hangyo nga pabor siya, wa gyud siya libog mosugot yun na siya permente. O nang first year college pa lang mina pamahal na namon ni siya guys. So dili mi gusto nga mawala siya sa mga nga subject. Ginakuha namon ni siya sa una guys kaning pangandoy nga kada year or kada semester na gyud siya. So start out mo diya sir, no, God bless. Laban lang ka. So next is shout out kay Angel and Twins, Milvin, Lumabit, Binaraw, then kay Janboy Bailon, kay Early Indagoy, kay Francisco Arulado, kay Girodias Kiben, then kay Beautiful Life with Dorote, then kay Dwayne Maestre, shout out, then kay Ana Marie Uhay, then kay Arias Helsion, then kay Shena Green, shout out, then kay Ana Marie Aboymi, then Joy Ibanez, shout out, then kay Raihal M, then Mark Sigol, then Jamil Omar, then kay Marcia Uno sa Japan, shout out Marcia Uno from Japan. Thank you for watching, no. Thank you, God bless. And then kay John Kyle Binitis, and then kay Maripi ng Davao. So kana lang ako ma-shout out guys. Shout out ako si Sir Saavedra from Tubod. Nasa Tubod. Sir, shout out sir. Ay, nakakalimtan. Shout out day kay Jen dia sa butika sa Bansalan Davao del Sur og kay Shen. Oh, Shen. So, nabutan kayo siya guys. Yung unsa mo ang mga katang if symptoms, please consult your doctor. Dito ba to? Murag sila among doctor guys. So, thank you kayo, Jen, Dol. Siya na may Tabanaw from Bisa. Oh, yes. Then, kana lang guys. Episode 1 to sa mga chismosan silihan karon. Then, sunod na may episode 2 na pod.
Then, don't forget to like, comment, share, and subscribe, and hit the notification bell para mas updated mo sa mga video. Then, pakipollow na rin sa mong Facebook page, guys. Mr. Atang. Guys, gusto mag-sponsor sa mga or mag-collab, any and others, message lang mo dito sa Facebook page sa Mr. Atang, guys. Mr. Atang, Facebook page niya. Subscribe ninyo niya mong ikaduhang channel, no? Vlogs na mo. Boy Atang Vlogs. And kana lang, wala na ilain. Then, So, I love you all. Panay Lions of Shining.